Itong zone leader, sa leader kayo naman ito? Bill Macaso. Acaso. Praise the Lord. So, salamat sa atong barangay council na actually, every month, halos kada bulan, naami dinipod sa inyong barangay. Ang barangay ninyo is Kabaksanan man, no? So, together with Pastor Boy, Gumahad family, nagakandak ta og moral recovery sa atong barangay council. And then, salamat sa Ginoong gitugutan sa aming ato si Jesus. Salamat sa mga silingan atong nakakonektag kurente ug sa mga kabataan ug sa eskwelahan si Ma'am na nagtugot sa mga bata nga naa karon dinhi. So nili nga kabuntagon bag-o lang gipresentar sa atong mga buutan ug mga gwapo-gwapa nga mga kabatan-unan. Nalipay pa ta sa ilang presentation, kemudian nalipay pa mo. So, sumala sa ilang gipakita nga presentation, nangita og katagbawan. Kamu dinhi, nabati ba ninyo nga natagbaw na mos kinabuhi? Unsa pa nang katagbawan? Kung imo nang tagaan og kining pagpamalandong, mingon kag katagbawan kung ato example kanang mukaon kag lami kaayo. Unya paminaw nimo natagbaw kaayo ka. Kisa bay nakasulay og pang birthday unya hasta daghanang pagkaon. Lipay kay ka kay nabusog kay kag maayo. Paminaw nimo murag natagbaw ka. Pwede ba kang moingon ka nga di na gyud ko muka og sunod kay natagbaw nako. Pero ang tinuod human sa pila ka oras murag moingon pud kang murag magngikutoy naman pud akong tiyan napabay litson diha. Doon na babay namin pagkaon diya. So ambot pasabot, di ka matagbaw, magsige ka gyapon pangita. Sama usab sa sala. Ang mga tao karon sa kalibutan, labi na kung wa gyud kay Ginoo kinabuhi, di ka matagbaw suga. Munang nga naay mga bata o batan-on karon nga adik. Kabalo ba mo nga naisilingan na mo didto, ang ilang balay bag-o lang nahuman. Abay gyud sa mong balay. Bago lang nahuman yung balay, karon makaigsunan kay naaman si anak nga minyo na good, doon na duha kabuk anak. Karon makaigsunan kay nag-engage magdroga. Kami mismo silingan nakabantay, pero sa diya makaigsunan, abot ang pila ka mga adlaw ang iyang anak. Karon makaigsunan kay milamay man iyang addiction sa droga. Karon nagguol ang inahan kay maghilak ang usa ka semana di magwayad yang anak. Mga buak ang lang mga gamit niya, halos nang yang gilikanan, halos na musibat kay mahadlok na siyang anak kay basin unyag maapil nagkadamay siyang inahan. Karon makaigsunan subok nga pamalandungon di na magwanta sa inahan. Gibaligya na lang ngayang balay o gabi gahapon lang bago lang transfer ang mga gamit kay mubiya na lang siya diya kay di na siya kagwanta siyang anak. Nangita na po sa lugar kay biyaan niyang anak o ipapriso baka niya iyang anak. Muna nga itong mga pagampo, nga itong mga kabatanunan, di yun makatilaw bisyo, droga. Kaya kung makasugod sila, niya moabot ng spirito sa addiction, lisod na kayo na badlungon makaigsunan. Amen? Amen. Lisod na kayo muna nga ni Ami, usa sa rason nga ni Ami, gawas nga among isulti ninyong gugmas Ginoo, makahatag mi og pagpahinumdum kanato. Labi na sa itong mga kabatanunan. Dili lang kabatanunan, bisan galing mga amahan. Doon na yung mga amahan karon nga nga priso kay tungod kay nag-involve usag og droga. Kamu tri mga batanon, kisay naka-addict niyo kanadto. Diba? Natay batanon diri nga kanadto makaigsunan, labihan ka-addict apan sa diyang na-encounter nilang gugmas Ginoo. Na usab ang dagang silang kinabuhi. So niya may sa iyong lugar makaigsunan regardless kini unsang atong mga denominasyon, unsa atong mga sikta. Gani amo ning gibuhat kada bulan sa lain-laing mga barangay, lain-laing mga probinsya. Kaya ang among pinasyon sa atong kinabuhi, kami makaingon kaninyo nga diya sa Ginoo naatay kalinaw katagbawan sa kinabuhi. Palakpakan nato si Kristo. Amen. Mga bata, maminaw ta. Kinsay ganahan maminaw dayon mga uning taon niya. Okay. Pag makita gali ni Kuya nga di maminaw niya nagtabi, pakantahon ako dinhi.
Patay. Okay, maminaw ta ha? Okay mga kaigsunan, maayong buntag sa makausa. Naalam ko'y basahan nga pipila ka bersikulo diri sa pulong sa Dios. Naabay Bible inyong balay? Naa. Praise the Lord. Kumusta yung Bible? Naarabya, decoration lang ba na? Manual sa kinabuhi. Naon sa may but pasabot kung manual nis kinabuhi. Na ang pulong sa Ginoo mo ni mo repair sa kinabuhi kung naay medyo di maayo diha. Kung ang kinabuhi nato gubot kayo, kung kinabuhi nato problematic permente, ang kinabuhi nato medyo kagulyang kayo, naay makatabang ang pulong sa Ginoo. Kay matud pa sa testimony ni Manny Pacquiao nga kaniadto daw kung moadto siya bar, i-exclusive niya, bayran niya. Inom dito halos magbuntag, babae dito left and right. Og matud pa niya, doon na say 8,000 ka mga rasa nga mga manok kay sugarol man pud siya. Og halos gisudlan niya ang tanang daghang klaseng bisyo. Pero naagyapon siya pag-ilas Ginoo, pero matud pa niya, sadyang na-encounter niya ang Ginoo pinagi sa damgo. Dito siya girimahin sa Ginoo nga siya di ay kulang kay wa may pulong sa Ginoo. Dili pwedeng mo ilatas Ginoo, ayara kung makadumdum tang makasimba. Dili pwedeng makadumdum tas Ginoo sa diyang panahon nagsakit na ka. Na ang pag-ilas sa Ginoo magbaton ta sa iyang pulong kay mao ni ang panahon nga kita maminaw niya or kita nagpakisayod sa iyang kabubuton munang moabli kag Biblia kay sama na nga nakigsulti kaniya. Amen. Amen. Mao nay pakigrelasyon sa Dios. Unsay pinaka-importanting issue karon? Sadyang ang tao magbaton og relasyon sa Dios. Kay kung wa kay relasyon sa Dios, peligro ang imong kinabuhi. So ang pulong sa Ginoo importante kayo ni kay mao ni ang mohatag solusyon sa kinabuhi. Mao ni ang mo-repair sa kinabuhi nga nalulong sa bisyo ug droga. Kinabuhi nga walay kalinaw. Ang pulong sa Dios makaigsunan makatabang sa paghatag kanatog tinuod nga katagpawan. Amen. Amen. Now, doon ako'y basahan makaigsunan diri sa Matthew. Common kaini nga bersikulo. O imo ning i-review sa imong balay. Kapitulo 11, bersikulo 28 makaigsunan. Matod pa sa pulong sa Dios, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan. Kinsay giinbitar sa Ginoo ni Jesus? Ang mga tao nga gikapuyan o gibugatan. Kinsa man ang gikapuyan o nya gibugatan pa jud. Kinsa pa diri walay problema. Walay utang. Kinsa pa diri nga kanang paminaw nimo okay na kayo imong kinabuhi. Wala ka naguol sa kaugmaon sa imong anak. Kay paminaw nimo na kay dagang deposito sa imo ang bangko baka. Now, matud pa din ni makaigsunan, si Jesus nag-imbitar sa mga tao nga ipaduol diya kaniyang mga taong gikapuyan o gibugatan. Nabot pasabot diya na yung mga tao karon nagproblema nga di na mausab ilang kinabuhi. Na yung mga tao karon nga nagtuo silang kaugalingon nga di naman sila ko mausab brad. Adik-adik na yun ko, matud pa sa kong uyuan. Isaabi ni mo, Dods, kung muundang kong inom, mamatay ko. Try to imagine. Kung muundang ko sa inom, mamatay na hinuon siya. Nga naman, tungod kay naananay addiction sa sulod siyang kinabuhi. Doon na espiritu sa addiction nga nag-deceive siyang unahuna tungod kay maunay mo patay nimo. Nabusa makaigsunan nang inanglan kas panabang sa Ginoo. Dili pwedeng mamatay tas druga, di pwedeng mamatay tas sa sala, di pwedeng mamatay ta nga way pagpangalagad sa Ginoo. Kay moatubang rabata moabot ang panahon. Kinsa ba diri makaigsunan nga kung moatubang nakaskurte, kumpiyansa kayo ka kay ikaw nangalagad sa Dios or kuyawan ka kay kabalo ka nga wa kay panahon sa Ginoo. Kay nasayod ka way pagpangalagad sa Ginoo. Kay nasayod ka nga nagpatuyang ka sa kahilayan, bisyo o sa tanang pagpakasala sa kalibutan. Now si Kristo nining kabuntagon, dunay imbitasyon nato. Duol kamo kanakong gikapuyan og nabugatan. Unsa nga klase nga kabugat nimo karon? Nagproblema ka kay imong anak baka bisyoso. Bana nimo, asawa nimo, nalulong baka sa sugal. Unsa ba ka nga klase tungod ka siguro ang imong bana or asawa or anak nga mag-wild kanunay di sa imong panimalay, dapatan baka ka permente
or ka sige ba ka mag-away badag asawa, gubot kayong panimalay. Igsoon dili lang ka ikaw na ay problema sa mana. Daghan kaayo karon panimalay nga gubot pa kay lukot makaigsunan. Unsay kulang kay walay Kristo ang ilang panimalay. Kay walay Ginoo ang ilang kasing-kasing. Kay walay pagpangalagad sa Ginoo. Labaw sa tanan tungod kay walay pulong ni Kristo. Nini ang kabuntagon, usan ni ka reminders natong tanan. Na nanginanglan ka sa panabang o grasya sa Dios sa imong kinabuhi. Nabalikon ako pagbasa makaigsunan. Matod pa ni Kristo, dool kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Kinsay mohatag kapahulayan nato? Si Kristo. Palakpakan natong Ginoo. Ang kwarta dili makahatag og kapahulayan, dili makahatag og kining katagbawan, dili makahatag kalinaw. Kabalo mo nga dai mga dato karon naggubot kayo na mga problema, moingon sila nga muadto sa tag bakasyon, moadto tag Boracay, moadto ta laylay nasod kay magpahulay ta kay gubot ka istanan daghan kayong problema. Pag-abot nila dito sa bakasyon, Boracay ba ka o sa ubang nasod, pag-abot nila dito, samtang na malandong sila, may kaon sila lami kay mga pagkaon, o matod pa sa kadato, mora man na gyapon akong pagbati. Nara man na gyapon ang problema, gubot man na gyapon ang akong hunahunag kasing-kasing. Tungod kay abi man nila, nga sila makapatog kapahulayan, kung muato sila usa ka dapit nga nindot kayo. Sultihan ko kamo, ang nindot nga dapit, dili makahatag kalinaw nimo. Ang lami nga pagkaon, di makatagbaw nimo. Ang daga nimo kwarta, or asa ka magbakasyon, dili na garantiya nga makaingon ka nga naakas kalinaw sa imong kinabuhi. Gawas lang kung naay Ginoo, gawas lang kung naay Kristo sa imong kasing-kasing, nga imong ablihan, imong kasing-kasing, musurinder ka, mudangop kas Ginoo, nga din magpakatabang kas Ginoo, magpaubos kas imong kagalingon, nga moingon ka, Ginoo, gawas lamang nimo, wala ko'y mahimo. Amen! Kinsay makahatag og kapahulayan, kinsay makahatag og tinuod nga rest kapahulayan or makaingon ka matagbaw ka sa imong kaugalingon? Si Kristo. Nga bisan dako kay imong utang, bisan gubot na kay imong kahimtang sa imong panimalay, ang imong negosyo baka, ang imong uma baka, gihurot baka kaon sa imong silingan, makaingon ka gyapon, Ginoo, kay kung wala ka, di gyud ko kapasaylo. Ginoo, kung wala ka, Ginoo, gisulong na nako ang silingan sa hait kay nakong binayad nga samurai. Kung wala nagiginoo tong kinabuhi, lisod kayo pagpaubos. Kung ay Ginoo imong kinabuhi, ay ang tanang tao mo ay pinaka barumbado or pinaka labas-labaw pa siguro. Mingon yung tao nga mas labaw ko nimo. Walay magpagansi, walay magpalupid kung ang usa ka tawo walay maayong relasyon sa Dios. So kinsay magkatagkapaulayan na to? Si Kristo makaigsuonan. So muna usa sa among advokasya. Nganong naghimo mi ani nga programa? Kay wala mi nasayod sa usa ka dapit nga mga tuan na aday pamilya nga miserable. Na aday usa ka tawo nga din gubot na kayang kinabuhi or nalulong bakas druga or bisyo. Malay nato kami ang mahimong instrumento sa imong kinabuhi. Nga ikaw mapukaw karon, nga ikaw mapahimangnuan karon. Nga mingon mi kanimo, nga gihigugma ka sa Dios, ang Dios nag-imbitar kanimo, nga ikaw mo dangop kaniya, nga ikaw mo surrender siyang kinabuhi. Kay kung di ka mo surrender sa Dios makaigsunan, dili kasulbad ang imong abilidad sa imong kaugalingon. Di kasulbad ang imong achievement, di kasulbad ang imong trabaho, unsay naa nimo sa imong kinabuhi. Now matod pa diri makaigsunan, praise the Lord, verse 29, isangon ang akong yugo og sundan ninyo ako, kay malumo ako og mapabsanon sa espiritu og makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo og gaan ang ipapasan ko kaninyo. Sato pa, walay pagsulay nga itugot sa Ginoo nga di nimo kaya. Amen. Kay kung ang Ginoo nagtugot anang kahimtang nimo karon, nagpasabot na nga naa say solusyon daan para nimo. Amen. Ang kabubuton lang sa Dios sa tao nga kung naa kay pagsulay karon, malipay ang Dios nga imong pilion ang Ginoo o nga siya imong saligan, nga makasulbad nimo dili din ang imong trabaho, ang makasulbad nimo dili din ang imong kabright, ang makasulbad nimo dili din ang mga property nga naa nimo.
ang makasulbad nato gawas lamang sa Ginoo. Amen. Walay laing makahatag kasulbaran, makaigsunan sa suliran sa kinabuhi gawas lamang sa panabang sa Ginoo. Palagpakan nato si Jesus makaigsunan. Nausan ni kapag pahinumdom ka nato, kamo dire sa Zone 15, Sitio Tabunan. Nagtuo kami nga usan ni ka appointed time sa Ginoo. Usan ni ka sagradong adlaw nga gitugot sa Ginoo. Aron moabot ang iyang minsayis kaluwasan, minsayis paglaom nini nga dapit. Wala mi nasayod kung first time ba ni nahitabo sa iyong sitio. First time. Nagtuo kami makaigsunan nga kini gitagana sa Dios nga adlaw. Amen. Aron ang ikaw ug ako makaigsunan makadungog sa mong paglaom. Ang paglaom makaigsunan sa tao naa sa dakong gugma sa Dios. Amen. Now, nini nga kaugtuhon pahinumduman ko kamo. Sumala sa pulong sa Dios sa Roma 3:33 nga ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Unsa daw? Ang tanang tao nakasala. Na usan ni ka reminders nato. Na maging mga tao karon paminaw niya wa sa isa. Ikinanglan nga ikaw masayod nga kitang tanan na ay kapakyasan. Na tungod kay naa matay kapakyasan, unsa gikinanglan nimo? Nanginanglan kag kapasayloan. Amen. Now, kinsa may pwedeng makapasaylo nato? Gawas lamang sa Dios. Na iyon ang Bible nga kitang tanan nahilayo. Na unsa may posibleng may tabo sa katao kung ikaw layo sa presensya sa Dios. Or layo ka sa Dios or wa kay relasyon or wala kay connection sa Dios. Na kung maabot ka nimong trahedya, way makatabang nimo kay layo man ka sa Dios. Kung maabot nimong krisis balatian, kinsa bay makaayo nimo? Now samot na kung ang doktor mingon nga, sir, wa na mi mahimo. Ampo na lang gyud. Diya na dahil ang tao magsugod nga muduol na gyud tas Ginoo ani. Now makaigsunan nini nga kaugtuon usan ni kadakong reminder sa Dios kanato nga dili pwedeng ang tao magpalayo sa Dios. Yang kinabuhi nganuman way makatabang nimo. Gikinalan masayod ka nga naa kay kaaway. Kinsa ang imong terrible nga kaaway? Dili nang imong silingan. Ang terrible nato nga kaaway mao ang diablo, mao ang yawa. Unsay trabaho sa yawa? Sa Juan 10 versikulo 10, ang kawatan miani lang pagpatay, paglaglag o pagpangawat. Apan si Kristo miani aron sa paghatag kanato og abundansyang kinabuhi. Na paminaw, unsay mission sa yawa? Unsay trabaho or unsay agenda sa yawa diri sa kalibutan? Sumala sa Juan 10:10, pagpatay, paglaglag o pagpangawat. Mauna ang imong kaaway. Mauni atong kaaway. Dili tong imong silingan nga nangyab-id nimo. Hunahunaan lang to nga gigamit ratos kaaway sa imong kinabuhi. Now, kinsay atong kontra? Mao ang yawa. Unsay trabaho sa yawa? Pagpatay, paglaglag o pagpangawat. Unsay trabaho sa yawa sa tao? Kawatan kanyang kalipay. Kawatan ka na sa mga butang nga pwede nga makahatag kanimog discouragement. Na makaigsunan, kung wala kay Ginoo sa imong kinabuhi, kung wala kay maayong relasyon sa Dios, kung wala kay paghinulsol niya sa Dios, kung wala kay pagpangalagad sa Dios, unsaon man pagtabang sa Dios nimo, nga wa man kay relasyon niya, wa man kay panahon niya. Nga ang yawa makaigsunan kay manimalos man sa tao. Nganong sa tao man manimalos ang yawa, tungod kay di niya kaya ang Dios. Kabalo ang yawa ng tao, gipangga o gimahal pag-ayo sa Dios. Patyon ka sa yawa, di lang kay patyon ka sa yawa, laglagon pa yun ka sa yawa. Unsay dapit sa yawa, maong impierno nga giandam sa Dios. Nga din ang impierno makaigsunan gitagana sa Dios sa yawa. Nga din mag-anto sa dito sa wala na'y katapusan. So karon makaigsunan gusto ang yawa mandamay sa tao. Kay kabalo ang yawa nga gimahal ka pag-ayo sa Dios. Dili gusto ang Dios nga malaglag ang tao. Mato pa sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, beginning in verse 9 to verse 12. Dili buot ang Dios nga naay balaglag nga tao. Di buot ang Dios nga malaglag ang tao. Apan ang tao unta managkapot sa paghinulsol. Amen. O magkinabuhing matarong balaan aron kita maandam sa pagbalik sa Ginoo. Makaigsunan, andam ba kasi mong kinabuhi?
Unsay trabaho sa yawa? Pagpangawat, pagpatay, paglaglag. Now, ang yawa makaigsunan, buot niyang kawaton ang imong kinabuhi. Hallelujah. Now, kinsa pa diri nasayod nga ang kawatan dili manangit sa panahon siyang mangawat sa usa ka dapit. Naabay kawatan nga manangit? Moingon ba ang kawatan nga, ma'am, sir, pwede bang mangawat ko unyang kadlawon sa iyong panimalay? Walay kawatan nga manangit. Mga bata, kabalo ba mo nga ang kawatan di manangit? Naabay kawatan manangit? Wala. Kusga pagingon, wala. Oh, wala na gikuno yung bata. Amen. Now makaigsunan, importante na atay gitawag awareness sa kinabuhi. Ikaw ako di ta exempted sa battles kinabuhi. Na atay mga pagsulay. Amen. Na atay mga krisis sa kinabuhi apan gusto sa Dios nga pilion nato siya nga musalig tas Ginoo. In ang Bible, bulahan silang nagtawag sa ngalan sa Ginoo kay dili sila mamaulawan. Dili sila mapakyas. Amen. Now si Kristo na ay imbitasyon nato karon dinhi sa sitio Tabunan. Unsa imbitasyon ni Kristo? Duol mo kanako. Kamong gibugatan, gikapuyan. Unsa bay suliran nimo karon sa imong kinabuhi? Naa ba kay balatian diha? Dangop kang Kristo kay si Kristo lamang ang makaayo sa imong balatian.